Battlefield no more. Kini ang mamahimong sitwasyon sa Barangay Bugasan Sur sa lungsod sa Matanog, probinsya sa Maguindanao, human dunay tulo ka kapitalista nga may buo og 468 million nga puhunan aron himuon kining plantasyon sa saging. Sa usa ka sulat pahayag gisaysay ni Regional Bangsamoro Board of Investors Board Governor Muhammad Pasigan nga atol sa pagbisita sa mga investors na ibog kini sa lugar kay ang yuta ug klima mayong tamnan og saging sama sa Cavendish ug Cardava. Atol sa meeting sa Regional Bangsamoro Board of Investment, gisaysay ni Governor Pasigan ang tibuok luna usa ka kanhi girahanan ug karon mamahimo ang usa ka economic zone sa Bangsamoro Autonomous Region. Ang mga investors nga mosulod mao ang Usman Banana Farm Cardava nga magbubog 277 million, Tayan Banana Farm Cavendish nga magbubog 128 million ug ang Abay Banana Farm Cavendish nga magbubog 62 million. Sa pagkakaron, tulo ka kumpanya nga dunay 519 ka mga trabahante ug kini sila puros kanhi manggugubat nga karon mag-uuma na. Matod ni Pasigan, ilang gidasig ang mga kapitalista nga buog kwarta tungod kay investor friendly ang ilang rehiyon ug doon na sila mga tawo nga andam manarbaho. Daghan na ang mibuog kapital sa rehiyon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao tungod kay naningkamot ang Board of Investment nga mangimbita og mga kapitalista aron mulambo ang ilang rehiyon. Ang Barangay Bugasan Sur nahimutang sa taas nga bahin sa lungsod sa Matanog, probinsya sa Maguindanao. Ang Matanog dunay 36,000 ka mga residente base sa 2020 nga survey sa Philippine Statistics Authority ug kasagaran sa mga residente membro sa tribong Maranao. Edith Kadoaya, News 9 Philippines. Stay safe!